Gani. Pero ambot lang, Radyo Man Joel. Kung dako magkagpagtuo nga makauli pa to si Saldi ko, human nga siya may resign kagahapon isip membro sa Pataw sa Kongreso. Di na to muli kasamang dong. Alam na this. Nga muli man mo si Saldi ko para lang yun iyahang isubo yung kaugalingon sa mga kaso nga di siya kagawas. Oy, klaro ba? Kagawas na siya sa Pilipinas. Nya mubalik yun siya dili para magpakulong. Oy, klaro. Klaro ba ya siya? Di na muli kasamang dong. Klaro ba ya Radyo Man Joel sa iyahang resignation letter nga di daw siya butalikod ani tanan nga investigasyon sa ICI, sa DOJ o sa kinanang Blue Ribbon Committee. Di daw siya mutalikod, oy. Katagaan lang siya. Tagaan lang siya. Tagaan lang siya ego. Ample time sa iyong kagaral. Ample time nga bilyon ang nawa. Nagpa-check ka pa man siya na unsa man ka Radyo Man Joel. Di mo man pundudahan po dayon na unsa man ni mutuunig ang Saldi ko. Na unsa man tawag ka kasamang dong. Dito na ilan na ka sa katong nakakras sa imuha, na isahanak ka, pero magpaisa na pong kaaning Saldi ko. Dili, oy. Mamaingon ko niya sa iyang statement dito sa iyang resignation letter. At tagan, benefit lang sa kanan ang pagduda Radyo Man Joel. Kabalo ka kasamang dong, kung nababae pa kakaroon, no? Dali na kay kapatuon. Wala ka. Tisbo na karon. Kadaghan ako na paangkan. Pero ako kadali ko din patuhon mo na magkag kanang gi panguyuban ni Radyo Man Don nga pagka nakadungog sa 5 kapulong ni Radyo Man Don Pulayaw. Yun kikisi-kisi ang babae oy. Alay man to kay naman to sandabin. Naman to kanang panipas ba? Ayaw gigtuon ni ana kasamang dong. Kay tanaw mo ha. Sige. Kung tinuod nga mobalik na iplano mobalik si Saldi ko sa Pilipinas kasamang dong, simple lang man ba kung tinudan na siya? Magpahibalo siya asa siya nga nasod karon nagpundo. Ingon niya Amerika. Pag-check sa tuang gobyerno wa man sa Amerika. Tuwa man sa to Pransya ba to? Spain. Sa Spain. Spain siya. Dito sa Spain na abay exact location niya gihatag. Kanangita masag espesyalista oy. Mo lagi na problema na mangita espesyalista. Kay masakit. Unya ka ng Espanya, dako ko ng Espanya. Asa man sa dapita kay sus ako ang mga uyuan dito sa Espanya kasabang dong tuwara ba dito madakpan gid siya. Ikaw Radyo Man Joel ba grabe. Ayaw tagain lagi kahigayunan ang kanabang rule. Dili lagi na kanang konsiderasyon ba. Tapos na kasamang dong pila na kabuan ang investigation on flood control project controversy. Wa may Saldi ko nakita ever since day one sa investigation ni Saldi ko nagpakita ikaduha kung tinuod nga nasa tinguha nga mo pakita kasamang dong simple naman sa investigation kung mo mag-zoom din siya di ba simple na Zoom, high-tech, moderno na takaron. Daghan kay pamaagi para maka-appeal sa hearing para ipakita nga nagid siya tinguha nga mubalik sa Pilipinas sa parehong Arnie TV's God. Di ba? Nagsige og pakita sa online si Arnie TV's. Di nadakpan noon siya. Di na magpakita. Dili. Ayaw lagi i-judge